Lantaw ta sa lamisa. Na akong gipahimo. Amo nang kulor di pa. Hindi tayo pinong di kulor. Basta mo gani puwa di kulor siya. Ini brown. Tayo duta na. Sinawa sa? Basa pa man, no? Mura nagbildo pa eh. Pwede, binigtang ang bildo ba? Yang pa din basa. Ha? Di naman na siya magtuho. Wala na bildo-bildo, okay ra. Sinawa ni buta eh. Wala nagbildo nun. Wala ang hait to? Sino na sila kung bumulong sila ng kalindo. Ano siya? Pwede ra. Adam-adam mo wala kayo sa kalindo. Pwede ra po na. Unya anak ko nun eh. Kawanon na ba? Papiling-piling mo ng siguro kayo. Nasip ka basta ba din? Sinaw din ay pasinaw mo ni sanding. Wat na guwapa nagnaw. Yan. Di ko eh. Ako wala ito sa lamisa balay, way lamisa balay, baligyan ako noon. Oy. Di ko baligyan yung. Di ko baligyan. Nagsibing sa mga ganining kwartaha. Sibing sa dako-dako lagi kayo ni. Induta deh, tanaw no? Nalalamisas pala eh. Induta deh, induta niya. Unom kasit. Wala. Pila may baligya rin nani deh, baligya deh. 20 bukapin. Ha? 20 ka. Di kong baligya eh. Di pa yung ko nga na, nanay lamisa, baligya. Di, baligya. Nainguta naman. Mga mahugani mo, di kulor sa mahugani ba kulura, no? Nainguta, eh. Sinawa. Ano lang ni, sa katihik. Dugay yung panahon, nakakuan yun, namisa yun. Yung prisuin na ni ba, mga order, pila mo po order. Kung yung order na ni ba, pila mo po yung pangayo day. Para bus ko 28 yung pangayo. Datong ko na to. Naka-discount, di ko day. Naka-discount. Naka-discount, di ko. Dos day. Nah. Abo na yung lamisa balayaw. Lamisa lagi kuwang ito. Lamisa rin kuwang balay. Wala. Hindi kulor sa siya po. Ang duta naman. Hindi na mas balik na bildo. Mabaw ba bildo? Hindi magas-gas ba? Pero pasok na, sila may pasok na niya kay ikargam na nilang bildo. Pila-pila mong bildo po. Sekarang sa frame, pila Sila na may mo. masok po na niya. Ayun, ada nila sa una, anak matabasa nila. Hindi anak. Berato ra po no? Nagdahanan. Berato ra po no? Mayo na siguro. Ang bildo? Nakaputol na. Ang kaputol pwede mo gamit, kaputol nyo.
Dihatak kasi ko. Ano mo na sa palit? Liko. Oh, bismil ka po. Aka na dada sa kanang kuan. Oh, sa may sambag ba naman na? Okay, bildo dia. Sila mo ito. Nga, pabutangan mo grabber ba? Tirabir. Para nga, dili siya mo press kitang bildo sa tabla. Para dili mo kuha. Ah. Ang ganang rubber, mura na sa sheet ng guma. Maganaana na siya. Dili. Basta kita, inani ron, flat in bildo dia, buwak. Mabuak ko din kuan bisa. Buwak ang bildo. Duga yung garo-garo, mamtong rubber, pipilit, di. Tengduta na eh. Mana? Nakalamisa ako sa kwarta. Nakalamisa ako sa kwarta. O ano? 26. Mana? Kadetsu! Nah, akong papa. Kadetsu! 6-seaters. Last day I lit watch. Ya, sige pa.